Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. Miss Human Beings, subscribe, like, comment below. Muni iyahang buhok niya ako siyang haircutan na to siya og layer. Kaning sa tumoy lang kuhaan na nato ginagmay kay para ma-even ang buhok. Kay kaning gikan sa giriban nga buhok kinahanglan gyud kuhaan. Dili nimo ni kuhaan. Mura siya nagtanggol sa tumoy, medyo gahi ang buhok kay wala pa siya natarong. Ako siyang tarungon pag haircut. Ngani siya mag haircut og buhok. Kinahanglan ta mag-sectioni. Dapat yun nga naon before mo siyang i-section o kaupat para galingkod ko kadili gid pwede di lingkod. Ani mag haircut og pwede gid kinahanglan imo jud siyang section by section usaon pag-cutting ang buhok. Ang grano sa buhok imo sundon ug asa kito. Kani mga tumoy ani kuha ora ni mga tumoy-tumoy dili po kay nato nipsan kay ug imong nipsan manggod magsigsag ang buhok di palabanan. Layer maganig buhok ug mahimo di jud gamitan nato og thinning scissor. Kanirang natural nga gunting para dili mag-play away ang buhok. Gamitan ang mga thinning para nako mag-play away jud ang buhok. Puti po din mag-haircut o gusto nyo ka mag-haircut o matarong ang cutting sa buhok. Na wala na tayo sunod ang mga cutting nga ato na may mga procedure o mga technique sa pag-haircut pero ubogay akong buhaton, dugay kita mahuman. Ang mga customer ba, permanente nga nagadali. Anak ko kamay, gikuan, gikuot, gikuhaan, o ginagmay. Alam mo dyan yung mga labaw kaniyo. Kauna natin ginagmay lang. Dili-dili nga. Taason kong cutting kay mamubo po ng buhok. Ini pag haircut o buhok, pag layers sa buhok, magwapa siya nga. Tumoy-tumoy ra gini gi-haircutan. Dili na to pabuto sa babaw kaya manipis po kaayo ang ubos. Palabanan na to og kuha og dinagko. Giinat aning kamot, birahon, guntingon, ya printed ang gunting ato patindog-tindogon kay ug imong babagon po nagtupong na kay buhok dapat inganaon siya sa pag-cutting oh. Tindugon ang gunting. Medyo nakuha na yung buhok, na-forma na, nakuha na yung mga bitag walang tupong. Kaya kaniyang color, murag tanaw na to ang color, wala na na-even kay gi-bleach mo guning buhok ni ma'am. Ayun na, mag-haircut. Normal dyan mag-haircut, balik-balik lang. Nakuha na ginagmay. Sectioning dyan na siya, di ko kaman, anak, na ikog. Kani akong kamot ug ang gunting gausara. Kay ako dyan ang gituyo nga ingana ko mga haircut. Kay wa ko maanad anang ipasa nako ang gunting ang pikas kam ang ipasa ni sudlay sa pikas kamo. Mao gyud ni akong naandang sukad pasag pagsugod ako pang haircut ug buhok. Ngana. Ako na gamay si mama. Cutting yung ginagmay nagkuha. Tumoy-tumoy. Isigsag yun siya pag-cutting kaya pag bundak ana sa buhok dili siya bitaw magkanto ano murag na linya kay dili gud mo ni ngana ang pag-haircut tupungon inig kuan nimo butang mo sa buhok para may mo na siyang mabutang tan pag butang mo ana diri dapita dili siya ikuan murag na gahagdan-hagdan wala ni siya na even so dapat ang technique nako inganaon ko pag haircut ang technique nako labi na rebanded og buhok straight sa buhok mo gyud nga naon. So, nindot na yung buhok, wala na itong nagkuhan sa tumoy. Ingani magiging yung procedure, balik-balik lang tag-chika-chika, samtang nag-haircut ko. Kuhaan yung mga tumoy-tumoy. Labaw-labaw lang, di lang palabaanan kay maningpis mo kaayo. Medyo nagwapa na yung buhok nung ako nag-cuttingan. Akong gigamit ng sudlay, kani yung telcom. Kay ganahan ko sa telcom, kay naa siya ikog. Mugang gingan lang telcom kay niikog kay maaruma sayo na bitaw pag sectioning sa buhok sayo na mo kuuton kuot na ko ana makuha din ng buhok ni mag-haircut ka dili apilon ang katong ilalom kay ini cutting mo mamubo pud to siya apil apilon mo ng kinikinailaman dapat uli labot ibili na nimo kay kaning dapita daghan man jud mga labaw nag-haircut na lagi ka pero manglabaw gihapon ng mga buhok
dapat dili jud siya manglabaw. Ano mga teknik sa buhok kaning likod pananglit ato ni siyang ibi cutting ta ana di pagkahuman ibi gyud na nimo kay para pag na siya B-shape di sa likod nga cutting wala gyud kay na ma-even ang tuukuan. Wala kay siya ma-even sa pagkuha kay pareha ani una ilang labaw wala pa gyud siya natarong. Dapat kuhaon na nimo. Gwapa na iyang cutting sa buhok o di ba nindot na haircutan. Wala na tumurag kuan kanihang nga sigsag ang mga buhok. Diri ko dapit nga side mag-haircut ako yung birahon diri dapita. Ako ipadulong diri sa tubangan kay para ang buhok ang layer niya diri padulong sa tubangan. Kay imo dadon dito sa likod ang buhok. Maayo jud ari kay diri man ang ihang kuan ani pindi man ug unsaon mo pag-haircut kani mag-haircut nara na sa imuhang teknik ug sa anong pag-haircut ang buhok. Asa nimo na pamirahon ang buhok. Ginagmay ra gihapon cutting, nga tumoy-tumoy ra gihapon. Labaw-labaw ra ba kani na nang labaw ana. Ang gunting ana gipatindog. Patindog ng mga gunting kay ako gunang i-plain, ako nang ana o pagkurti ana, di ko muangay. Lahi ra kaayo ang resulta ana imong i-plain ang buhok pag haircut. Dapat imong butangan og gamay talent nimo na amjud tay talent amang haircut ay so ingana ang talent nako. Nakani akong kamot og sudlay usara wala na ko nagibalhin ako ang kamot og ang sudlay kay naana na wala ko maana jud pasa-pasa kana iingana ning sudlay balhin iana na pod para nako dugay kung human og cutting ana ba kay mo balhin pa man ning isa ka kamot mas maayo man tong usara ang kamot og ang sudlay para ma-layer gyud siyang taro. Dirahon nimo padulong diri. Gamay ra gihapon i-cutting. Ngani ko mag-haircut. Ako nang buhian ng sa babaw, ari na pud ko sa ilalom. Yan medyo ni tanggol ang buhok, ay murag musangit. Dapat gyud nimo labaw. Ngani ko mag-haircut og buhok. Say di ako mag-sectioning kay madugay magud kay tag mag-sectioning kay ang sectioning magud kay makalangan kaayo kung kabalo ko ka haircut kay ani pong mga straight ubok di naman kinahanglan pag ayuhon jud mo sectioning basta importante ma-haircut na nimo mo gwapa ra na sayon naman haircut ni mga straight nga buhok kaysa kanang natural nga buhok kani diri nga side na ako sa kanang right side more gihapon balik gihapon ko. Ari nga side, mura gihapon ang teknik nako. Birahon nako padulong diri sa iyang na atubangan kay para dili jud siya mag-fly away ang buhok. Kay dito pud sa atubang likod nimo i-haircut, mamubo ang buhok, dapat diri nimo birahon. Ari dapit nako birahon ang buhok, inig haircut nako og atubangan na kay para dili jud mamubo na. Mamubo kay sa likod na nimo birahon, mubo na kaayong atubangan. Na siya i-balance yun ani mong unsaon mo na pag-haircut ang buhok. Kaning mga haircut sa buhok na ani kaugalingong mga tanang mga hairstylist na kaugalingong mga teknik ug kung sa ilang mga teknik depende kung sa iyang procedure. Ana nara na namo mga hairstylist kay umusunod ta sa mga amo apo mga seminar. Ara pong dugaya kay dugay kaayo na mag-seminar og haircut tagpila ni ka adlaw mag-haircut lang. Ya og kani atong buhaton ang mga customer gadali. Og kana man koy buhaton dugay kay tamahuman maabtan taan na og siyam-siyam. Sa nuwil. Ngani gid siya mag-haircut o balik-balik lang jud ta ani cutting. Mo gini akong talent. Na diring dapita kay sa pikas ako ram tong gigunitan diring dapita dili na jud pwede na ako ano ako na jud ipitan ako na isang birahon padulong diri kay napa para ang layer bita mag-even jud siya di aring dapita kay naam gyud na dapit nga ug asa dapit ang portion sa buhok adto po nimo i-cutting nya humok ni buhok giriban ang buhok munang straight gwapa na siya og buhok no di ba. Ngani gyud ning rebanded ta, gwapa jud ang buhok basta rebanded. Ngana ung napad gyud mo labaw, dapat kuhaan pa nato ginagmay. Mga tumoy lang gi putlon dili pud jud kay ayuhon kay
Iputlon po nimo na ug maayo, malmubo na iyang buhok. Wala na siya buhok. Mubo na kaayo. Ana, ang sectioning, depende rin yun nato kung saan na to na pag-haircut ang buhok. Pero gamitan na ng tining scissor, dili ko mo pabor, wala dyan ko nagguli gamit ang tining scissor, di ko mo angay. Naggunting mo gabas. Wala dyan ako nagianad ako ang trabaho nga, maggunting ko giingan nga. Kay nabital ba na akong customer nga ang mga buki gamitan ana ini plansa manggod, di na to mataro plansa ang tumoy. Kay ngano ang mga buhok isud kay plansahon sa tumoy kay nipis na kaayo. Namo na ni siya haircut o gwapa na yung haircut no. Nindot ni siya haircut as in kinagapahan na gyud. Ana ra gyud kay ako sang i-balance ang iyang cutting kay naapa jud gamay wa matarong. Apa gyud ba yung mga nang labaw ana. Nya muluhod naman sa ko kay ingani magyud mang haircut mangita jud ka paagi nga. Ingon isang muluhod ka ginagmay. Normal yun ang muluhod ka kay aron mura ka galuhod sa mga laki. Magluhod magyud tag mga laki oy ngano man na. Anong pahulodhon sa mga laki wa mo ta nag-ampo dire. Muna gwanta jud kabayot og paludhon ka sa mga laki. Mura ra pud kagaluhod nga nang haircut ba. Ikani mang haircut usay kay alam mo tanan posisyon imong buhaton para makuha po ng cutting imong gusto. Diba nagwapa na yung buhok ko. Muna ni ako ang gi-kuluran pagkahuman gi-riban. Inya ang kaning tumoy aning human ako sa gibutangan sa neutralizer gitundaw na ako ni dapita ari nga part unya wala jud kaayo na to makuha kay ang buhok naka-bleach na gamay ning fade gamay pero at least nagkuha gamay ang hayag dili na kaayo siya hinahayagan karon gwapa na gyud ang buhok ni ma'am. Unya sa tanan na tanaw nako sa YouTube, Miss Human Being, daghan kayong salamat. Sa sunod po kita-kita again and again. Bye-bye!